Mr. Moderator, magsita gukod na. Mutuyok siguro. Mutuyok. Mutuyok. Kay budagan, mabiyaan ta. Salamat kayo mga kaigsunan. Nindot ang mga debate karon. Kay ihay bunalay ba? Sa makabunan lang mga kaigsunan. O niya, malkansi mo itong maulahi kay mabunalan man sa ulahi. Katong nag-una, alkansi kayo kay pagkaulahi, bunalan man. Ang kapatid natin si Jared, saan to? Okay. Salamat kayo. Si Paul Alema, naka-sparring partner me sa YouTube mga kaigsunan sa kining social media. No? Karon pa mi nagdebate og public. Unya, ang topic ko, naman to? Ara? Nasa roles mga kaigsunan, nya dili mubiya sa tema. Ato sa basa ng roles ha, kay taas pa matag oras. 1 minute question, 1 minute answer. Number 2, out of topic question are not obligated to answer. Number 3, question are based on subject matter only. Number 4, no ad hominem, no personal attack, no fallacious argument. Number 5, objection anytime if there is violation against the rule. Number 6, objection must be addressed to the moderator. Number 7, categorical question must be answered yes or no with qualification. Number 8, accept all Bible version, rather Old Testament or New Testament. Number 9, no challenge question allowed. Mo na siya mga kaigsunan nga amo ning paningkamutan o mastabang sa Ginoo nga dili mi magkayagaw kay ni arabamis katapusan ang mga tao gilaay na gyud sa pag-ayo. Ang uban nanguli na god. Nganong gipatumoy mo sabihin ninyo? Saan yung mga vlogger ni? Amo. Number 1 unta mi kay lahi mo tong boxing. Kini kay laayon ang mga tao mga kaigsunan. Ang ilang mga cellphone nga lubat na. Wala mo video na to ni Brad Paul. Kaya nang lubat na. Ang uban gipanglaay nanguli na. Tanawa gamay lagi nabilin. Kaysa pa may mupakpak na mo ani. Lubat na cellphone. Ito igsoon. Pamatud-an yang Daniel 7:25 ang nakatuman maong Romano Katoliko nga simbahan sumalas Biblia. Walay gingon nga siyawa, walay gingon nga piki, walay gingon nga unsa pa din ha nga mga dili maayo. Ang gingon na diya katumanan sa Daniel 7:25. Og kana tinuod yod mga kaigsunan. Ngano? Ang Daniel 7:25 doon nagkapunto akong kon Andre. Kuag punto. Ngayon din City 25. And he shall speak words against the Most High God, and shall wear out the sins of Most High, and think to change the time. O sa maning change the time? Feast or sacred and holidays. Adunay pag-usab sa panahon, pagbaylo sa gitawag og balaan nga adlaw. O nya, change the law. Pag-usab sa kasuguan. And the saints shall be given into hand for time to times, and shall a time 3½ years. Revelation, ay, hindi na ito sa Revelation. Arito sa Daniel 7:25. Duha ng kabutan. Nga naman, nga ang Romano Katoliko mao may katumanan. Ang 10 commandments mga kaigsunan sa Exodo 20 dili na mao ang 10 commandments sa Romano Katoliko. Number 1, nga siya katumanan tungod kay nausab na ang kasuguan mga kaigsuonan dili na mao. Dili na mao.
Number 2, gi-change ang holiday. Dili ang adlaw gi-change kundi ang balaan nga adlaw, ang pagkabalaan mo'y giusab sa tupag gibalhin sa laing adlaw. Siguro mingon sila nga, mabasa ba, Brother Jerry, nga sa Daniel City 25 ang Romano Katoliko maoy katumanan niini? Yes or no? Mo man ang kategorikal. Yes or no? Ang sumala sa Biblia, basahon diha sa Biblia, no? Pero ang katumanan, dili siya mabasa sa Daniel 7:25 kay wa pa man nahitabo sa panahon ni Daniel. Wala nga wa gisulat. Wala ang tubag nako kung categorical yes o no. Kung categorical magigsunan, di sa pwede usapong pilion. Kaysa kabahin sa tiba nga ako gipamatudan na ang may Daniel 7:25. Ato ka na sa Biblia. Lisod na yung sumala sa comments. Sumala sa Biblia kaya na may Daniel 7:25. Pero ang katumanan, tuan na sa katapusan. Either subject, ikaw ako, kung mag-usap ka sa kasuguan o mag-usap ka sa holiday, kanang gitawag pagkabalaan, usa ka, mga kaigsunan, nga katumanan. Kung si Haring Antiochus Epiphanes, siya'y nag-usap o nagbalhin sa adlaw nga balaan, usa siya nga nakatuman. Tagna man igsoon, ang Book of Daniel, Book of Prophecy. Sama gud sa Isaias is propeta. Nagtagna siya nga dunay mataw, wa diya mabasa sa Kristo. Tuan na sa kinatumyan nabasa. Karon wala mabasa na sa 5 ang Romano Katoliko may katumanan, pero naa na karon, nabasa na. Kung sa may nabasa, di pirmahan pa nero. Nana nagpirma mga kaigsunan. Si Paul Alima may nagpirma Romano Katoliko. Naa na nasulat sa tima mga kaigsunan. Sa pagkakaroon. Pero mayroon mo nga, dili man kami katumanan, gusto ninyo. Original 10 Commandments, tumano ninyo. Ang atlong sa Sabado nga balaan, dili nyo iba ni Domingo. Pero miminti. Ang Lord's Day, mga kaigsunan, nga Saturday, permanente, dili i-transfer. Kana, sa lugar ko igsoon, pwede ko mo ipon sa inyo. Kaya naman, dili ka mo ikatumanan. Wala gilitok ni Daniel din tungod kay subject ang tanang mga relihiyon. Nga kung siya'y nag-usab, siya'y nagbalhin, siya'y katumanan mga kaigsunan. Kaya kung gilitok na din sa pamidibatihan mga igsoon, na'y debate, gilitok naman diya. Yang ano man ang nalitok man sa imong tema, Brajiri, nga mo diya. Bitang isulat. Kaya kung nasuwat pa na sa Daniel 7:25, di na ito isuwat, wala may manukul na. Di ba? Wala may manukul na mga kaigsunan. Kaya nasulat naman. Pero di mo na pwede kaya isulat na yun diha. Kaya nga naman, kung yung basahon din sa Hebrew nga pinulungan, sa Tsar Rasachim, itawag sa English ruthless. Adunay mga gitawag mga kaigsunan nga walay kaluoy. Gitawag o blasphemy. Bisag magsulting Ginoo, gi-change nila as a blasphemy mga kaigsunan.